this video kay 100k followers naman ta. So atong celebrate. Kabaw mo nga. Asa ta? Asam ta? Kay gikapoy naman ta pabukid. Yay. Padagat. Oh. Palapok. Oh. Ato na punta sa mga resort ni Nana ba? Asa to sa kuban day. Hala to. Ako'y bahala to. Pukaon ta to. Hatugan. Happy 100k followers bro! Asa day taron day? Ha? Asa ta? Nakata sa sakyanan siguro. Di ba asa ta tatungguing ba? Tatanggoin? Oh. Ato ta sa kay gikapoy naman tag padagat. Oh. Pabukid. Oh. Palapok. Hingitom na guni atong na mo. Kasi gigituan ko. Diba ako ang sa naman tre? Andahan. Magaligot. Mao gali. Ato ta sa Hagnaya Beach Resort. Kay naa dito. Hindi ka na dito? Bakit? Kailangan ko nito. Putag na sila ya. Bilet. Kailangan ko nito ang barko ni. Sa pangalan ni. Nuwa. Oh, kana. Maragbaw na. Barko ni Nuwa. Oo. Oh, mga tayo. Sa mamaya tunugayon. Ato na ta. Hey! See you tomorrow morning. Bye-bye. Ato na yung mga choy! Bye! Wow! Hi mga guys! Bye guys! Hi, Kuya Kos. Ah, dol-dol na lang yung mga choy. Tara. Buhay pili-pili. Kailangan mo sa dadanakin. Doga. Sige, pili-pili. May lang. Para mausa. Doga. Grabe naman ka. Sumsuman ka. Pagtingon mo, sumsuman kayo. Ikaw naman ako eh! Diba, total nito? Total na yung pila nito na, di ba? Kasi 50, 100 na eh. Diba, total na yung pila nito pre? Pila na yung halina na. Carlo. Oh, Carlo. Rubunto. Pabatlong mo na siya eh. Brad, bilin sa ko na Brad. Bilin sa ko na sa iyo. Kaya mga bayi, kilig siya ako. Nadlok ko, nadlok. Nadlok pa dito sa pina. Si Brana na, Kin. Ha? Si Brana na. Lupiti. Lupiti. Lupiti niya ka to. Mr. John man eh. Ason. Mau ni kasiro ka nang uno. Bukan man eh. Nagkakapis na tuwan nyo. Gano. Guwapo na na pre, pagkaligo. Ah, pati apo na ka Mr. John eh. Usong nga. Nasuot mo gano'n ka. Kunya. Daon ta lang. Mahal. Uy, iyo. Magpalit na grape pre. Grape ba? Nya, bugnaw ka na. Na! Pati na yung grape pre. Oo, ultimo mo sa tatuwab. Sobre! Di na mo bugnaw eh. Kay, why grape pressure? Lupa ka grape. Siyam ka pre, flight ka ta-change. Karon-karon, badarang-arangan siguro. Okay, ko ka na pre, kayo. Ah, binawa na po nila po ano. Huwag lamang seeds, right? Huwag lamang, what data pa na? Awad buwang no? Sunod eh. Bila pre. Welcome to Hagnaya Beach Resort. Welcome to Hagnaya Beach Resort. What's up, Badoy? So karon, asa ta? Nanata sa vet siya, sir. Pero gigosla ko kay kanina ra. Oh, how much later na? Happy 100k followers, Badoy! Wow! Ay, ako dahil sa namong pasalamat sa mong viewers o sa followers o sa mga star senders. Salamat kayo sa inyo. Good news. Ikaw sa masulti nimo na Magpasalamat ko sa among mga followers o mga viewers. Thank you to all. Ikaw sa masulti nimo. Dako ikong pasalamat sa mga followers o viewers nga wagin mi lagi biyan. Oh, Ikaw pre. Salamat kayo kaninyong tanan. oh, dako kayo may pasalamat ay gapo no. Nga gipang biyaan din mas mong uyap. Thank you. Ara na si Pia. Sa naman diri diri si Pitsu kadakod man sa iho diri oh.
May ihod eh. Daw. Gamay kadako ana labuang mata. Dubai. Ano ba gani? Oh, Joy. Eating na. Wow! Mari aku lihat. Sus na. Dibawa ke sini. Dulu, ibumin dulu. Kailan udah plato deh. Sus na magkakbate. Mabungog ka? Sos? Kaon mga Joy. Ada yang kusok diri ya? Tuh, mau tuh. Ini kan. Penting nilak ka? Gerak-gerak ka? Happy 100k mga Choy! Kaon Kuya Kus. Kuya Kus. Grabe po din nga aning kauna oy. Takyon sa kate. Hang kayo. Awanan. Asa mo? Maligo mi sweet tasting mi dai. Unang naong wa. Cara di mo sab. Oh, nana dito na. So dito ron sa iho. Sa iyo. Oh. Cute ako medyo. Lalo tawa pre. At telo tawa. Sige ko na pre. Mate kadako man ni barko dire. Giun sa may puso. Oy. Boss, picture niya ko boss. Don't disturb. Because I am a sambite. Okay, boss. Ano lang, boss? Lasa, smoker nyo eh. Ano kaning natahag na yan? Bitisot mga Choy! Woo! Agnaya! Hagnaya beach research. Kausa ka? Naglaos-laos ako. Kaya gipadlong na deh. Dapat kayo mag-shower ka daan. Before ka dire. Di mo kasi mo kuman, di mo kamigo ron. Oto. Kasi ganyan, si Rascal, mag-iig na mag-shower daw ikaw, maligo. Oh. Ano, ikaw? Ang sana nila nga nawas na mingos ko Ang yabang madam, oy! Madam! Ay, boss! Boseng. Ay. Ba't na sigasa niyo mga ron? Laya mo lawas Boseng. Alam mo lang, Ate, naman kapilingaw naman gining dampak ay. Cute din, oh. Cute eh, may mga gi, cute eh. Ini suga. Ikabuhi ka. Boleh ako lagi. Ako asap na.
Oh, tulong. Tulong ka mo sa tabili ako sa tabili. Ay, boss, boss. Ay, boss. Boss, mga kayo, boss. Welcome to my United Tambot. Oo. Sige. Look at the beautiful place in the wonderful tonight. What's up mga Choy? Nata diri sa Hagnaya. Shoutout! Og shoutout tayo sa among Whitey. Big shoutout ni Abi Hula Henry. Shoutout! Nils Vlog. Shoutout! Elmir Sahulga. Shoutout! Rans Belt TV. Shoutout! Marvin Sumiyaya. Shoutout! Nomer Buni. Shoutout! Rosibel Subiranyo. Shoutout! Jenny Canido. Shoutout! Albert Lasya. Shoutout! Alvin Pellegrino. Shoutout! Limwil Gakos. Shoutout! EJ Birao. Shoutout! Juanito Binsi. Shoutout! Jose Burlas. Shoutout! Batang Sipat. Shoutout! Bata si Bat. Og shoutout ko ni Iris Kadungog. Shoutout! Og Chris B. Beluria. Shoutout! Johnny Regido. Shoutout! Og Arturo Kita. Shoutout! Og Michelle Moreno. Shoutout! Romel Sumura. Shoutout! Basher. Shoutout sa mga baser! Repel. Shoutout! Gobetero Fernando Tunong. Shoutout! Wow! Og shoutout tayo may sa among mga followers o star sender! Shoutout! Shoutout! So, wala pa ba shoutout niya mga Choy, no? Comment lang mo, Gotro. Wow!